Pagisin sa kutro. Kalian Charoy. Dali daday. Parkingan rasa. Bye Mama Titi. Bye. Man, parkingan rasa. Bye. Ag lipstick ning pilit. Sa kuan. Ako ka ba? Na. Lagi mo ulit ako kutro. Nay, sige na nay. Bye-bye na ninjo. Sige, bye-bye. Lamat yan. I love you yan. Guys, manjungod to guys. Unto na. Hindi man yun to na me. Kay nagmagpaniod to mo. Uli na ko guys. Sa tukos. Wala ka Mama Julie. Uli na raba ko tay. Sama na naman yung pamilya. Ano nagsili suway Mama Titi? Adyo kayang. Pwede naman gadyo din ako mulig si Buda. Danin ako po dyan sa namas dun sige magpangutanan. Ano sa kuno ko mo balik. Jaga-jaga din ako kaya kita na kumaluhod. Mama Titi, nasa pa mag-birthday Papa Junjun Mama Titi. Guys. Andam na lang ang bag. Na. Diyahin ako karon. Muli na ko guys. Mingawan na po kong nanay. Ayan guys, mingawan na po ko sang nanay. Magdali. Nagalaman na kay balik-balik. Mama Titi. Sabi mo pa din. Sabi oh. Ginoo ko ning bataan eh. Kiss pa din nanay, dali. Parang ka-sweet na bata. Ate Mama Gigi, dali. Babay na yan. Habang dumasay na pupilin. Katong na yung mga sweeter. Kaya ka po. Kuwan. Basta tuklikod, di mahangin. Naradanas hangiranan. Pagkawanan. Diya. Pagsita tayo na to. Tapos si Jang kuwan. Tukuto gila ka Ate Julie para og mas buntag sa Jo. Wa pa. Wa ko ka. Chatag dila man. Ato do ko mo ditsura ko na tumugikan ko galaon na dai Kaya ka buntag alas 6 at barko. Alas 7. Nay sagdanan padungan to. Alas 7 mga alas 5 padung na ko dito sa kuwan. Pantalan. Mingaw na pud guys. Mingaw na po kong nanay. Ang gilaman kay basin daig. Kuan, uli-uli ra ko. Dali ra man pud ang kanang Cebu kay di raman. Oh. Love you Mama Titi. I love you. Dali kay mo uli na sa Mama Gigi. Mingaw na po sa Mama Gigi nimo. Hila ka naglagad ni mo Mama Titi. Di na lamang kumuhila kay daghan man mingan nga di ko na magilaki-laki nagmularga. Makapirayat ning ari nay. Hinaji. Hinaji ra. Basin deg makauli po ko sunod buwan. Tanawon laman ni. Kay dali ra mag Cebu, duha ra man ka oras sa kanang biyahe. Hindi okay ra mapong dunjun og mag-uli-uli basta nala malagi ka. Nasama si Julie mo nga rin Mama Titi. Nag-birthday ni Lixian, manitos Mama Julie. Titi. Imong birthday po, manipot si Jang. Ni? May taguan siguro nila. Kaya saan man guys, lamay pa unta di uli. Kanang dugay ba magdugay dya. Hanggang bana kay, sige na mag chat na nga, mingaw na kuno. May pangutan na kuno sa kuno kumuli kay mingaw na kuno. Saan malaging naman lagi tayo bana. Lami ang tanang single kay way magkuhan og asa tapadong na may bana. Ulion man jud natin ning atang kuhan. Bana mo nang makita-kita na lang po ta sunod guys. Makauli ko danhi. Giluod ko sila sa spidalite Mama Titi. Giluod kasi mo ang tambaw. Dali nga pag-inom niyo. Atong pukawas tatay ta kay mananghid na. Dali. Ha? Sikara nas pandanay. Adyaw. Tay. Madto na ko tay. Ngit-ngit dari guys. Naman si dari si Jangko nigdaanan. Pami nasa ko tay kay madto na ko. Nagasak ganun. Si Roy hatod ko.
Sinita mo dito yung kapamilya. Okay mo, dito wag mana tara dito yung anak. Di man may mag-away-away. O mga may mag-away. Di man may maglalis-lalis. Okay. Nakakuha ko si Injo hang kuan nakakuha ko ninyo nga wa mo away-away nga na may antod nga namin je o gani ko ka kuan away-away mo kami ni Junjun gadi man may mag-away-away. Wa man nila may mag-away-away kay dita grasyahan dan sa Ginoo. Oh na. Diyan to na ko tay. Na magtawag lamang ko. Bye-bye na. Bye-bye, te. Huli na ko, te. Amping. Bye. Ako na po yung sunod. Ang ati, guys, nga nanis Manila. Mulaga na po din si Zay nagka-15. Magmingaw na po sila sa nanay, Dani. Nadaris kuan, guys, at ialit sa kuan kusina. Bye-bye, te. Bye-bye. Amping. Amping. Tatsat, nalamanta. Bye-bye. Kaludya po ko guys, kay gihubak ko. Gihubak si Ja. Tingog sa ijang kuan. Parang giring. Gihubak ko, bano ka na gihubak ko guys, nakauli na sa ospital. Sige hungak. Marag na ikuting sa ijang kuan. Pagkaan na gan. Diyan na ito na ko na eh. Ano ba yung amping? Ha? Amping, watatsabing. Uli na ka tayo dyan? Oo. Dali, ha? Muli na ko dyan. Bye-bye dyan. Baban ko. Ta? Turong na kayo ban? Bakasyon ko na to, Sibo. Oo. Bakasyon na to po dyan. Bakasyon pa ka sa Mumbai ba? Hindi na ka nabilaan dito. Oo. Ila ka ti Ruby. Wala ka pa ito po. Pwede ka naganawanak ka. Yang bagbag. Ang batangas ang cellphone ug isa. Ampingan, ano ba? Buwan-buwan. Narin ako kay to ana suroy ning una na. Pakamping Salamat dyan. Magkakuludan na ito din. Ajaw. Buwa pa mo kay kwarta nun. Ajaw na ihatag na tong Roy. Wala kay kuan. Mamaya na pakisin sa kutro. Silya na. Roy. Dali na day. Mama Titi. Parkingan rasa. Bye Mama Titi. Bye-bye. Wan, parkingan rasa. Bye-bye. Ag lipstick ning pilit. Sa kuan. Ako ka ba? Na. Lagi mo ulit ako kutro. Oh, nay. Sige na, nay. Bye-bye na ninjo. Bye-bye. Oh, lamat yan. I love you yan. Bye-bye. Harin ako, guys. Kita-kita na punta sa kusok ka tayo. Dalagit. Yan na. Kusok ka? Bye-bye. Ha? Oh, mo-message ra ko. Sige na, Insi. Pagamping pa si mong biyahe. Bye-bye. Guys, dan ako span guys, ban. Anja. Naguwan ra ba? Natalisikan ko. Anja, wala mi nagabot ni Tiri. Kay si Tiri ning lakaw. To sila lahat ti Lilian. Ingaw na pud. Anja, kita-kita na lamang ta dito guys. Sinagabot na dito sa Maribohok at to kay lakaw. Mama Julie. Magakadyo kuan guys, dagum. Na taliksikan mi. Anja guys kay duha pa man mi kabuok pasahero ningan matong driver nga wat-wat sa kuno kay masignapay mo sakay kay kanang ang kuno ibiyahe duha ra mi kabuok pasahero. Anja guys araga jud mingawa ganiha paglarga na nagpagang ra jud ko sang luha aron di ko makahilak kay ningan malagis ta tenga kung mo larga kuno di ko na magilak-hilak kay maut kay kadauli ka jud na nagbalik na magtuto mga jagang luha guys kay di mga jud ko makapugang kay grabe mga jud mingawa diya ganiha paglarga na alam mga jud pagungan nagang luha guys nga di ko makahilak kay maluoy po nila magtanaw na nga gaylak-hilak ko sa kananay biyahe napagang naman jud ko guys diya na ko daris ban para raga jud lamiaga jud ihilak sa kanang kuan kamingaw diya sang dilaman guys kay dira man po ka ng Cebu basta na lang may grasya pwede man ko mag-uli-uli nag-uot ang dughan guys kaya nga naman gadjud basta nagbalik na mag-uot mga gadjud ang dughan sakitan ko nila nga magbabay ba nga mulakaw na pugpo. Hi guys, madyong hapon diyan na nakabot na ko dyan ko dari sa kwan guys Maribohok magkita na pod mi ni Mama Julie mingaw ka dyan guys ugma sa Cebu na ko
Hi guys, dan ako ilaka. Mama Julie guys, ningabot na ko. Yato sila to ka garden. Nag-sweet sila dito. Nag-date sila dari guys, oh. Grabe. Mag-asawa harang ka, kugihan. Ano sa inyong itanong dana? Alija? Grabe silang duha nagkasinabot. Ito yung Eric nga bugwad. Si Julie pa'y taga kuan. Tanam na pod sila. Ilang taong to daghanan ng umbabit. Bago naman ay malawoy. Tanong ko, naipag ko sa sino, palitan niya ang ibang straight. Magdanan kag pipino? Alam mi bitaw. Kuan straight sila sa kalinya kay. Pipino yung magtanong dana. Palija. Lamig na ikuan tanong nga pipino kay lamig ang pipino. Na sila guys, mayang naabtan, nangibugwad sila dari. Grabe. Nga kugihan. Ako kay magtanaman din sa bugwad. Tambok ra bag juta no. Manang mga tanom kuan. Tambok tambok man ang kanang kuan juta. Muli na ko. Kami palagi unta. Nga di pa muli. Na si Junjun sige nagsamok. Mingaw na kuno. Mingaw na kuno. Lami panta di pa uli. Sama na may bana mangita. Ug anak. Pablatter ko na ko guys, huwag di pa kumuli ng Kuya Eric. Pablatter kong Junjun. Nganong asar ako. O, panaulig na lagit. Okay raman dito. Okay rapot sa alian. Nanay daghang gipanginom sa alian ng tambaw. May naman ka mahaglit na. Kau naman saging. Mukha ka nagsaging. Tundan. Ha? Oh, haglik na. Natagam na siya. Di. Pero mukha na. Mukha na pag-isda. So, di mo ito mukha-isda no. Pero mukha na po. Jadi na mga jumaylo. Natagam. Nahaglik siya. Loy lamang po bataa. Lagi. Karoon daghan na isang kanon. Nahaglik na. Nagsiyas ko ang doktor. Natagam na siya nga na doktor. Napagkajisuman guys. Nasalinan pa ko suman. Kataon dyo ko ron sa budbud ni Mama Julie. Lamira ba ni siya nilutuan. Madi ka kakaon na itong pagkuhan na ito. Wow. Kaya itong isang budbud pag manyanita ni tatay. Nagluto man to siya dito. Ako kakaon. Kaya may unang nahali. Nahurot man dadyon. Nandiyan guys. Magkaunta. Di ikagjud mo ron ni budbud ni Mama Julie. Lami ra magajud ni. Katilaw pagajud ko. Yeah guys. Mga unta ninjo. Nagpaikag na po si Jijin Burst sa budbud. Lami jud siya. A few moments later. Hi guys. Guys, na ako dari guys, mukha na ko kuan ticket. Pila ma'am? Pero ang ticket asa ko. Dire. Ang buntag ninyong tanan guys. Kaya nakakuha na ko kuan. Ticket niya alas 6:30 kuno ag kanang diya ang barko yutron daday nila kuan schedule. Ag sa buntag alas 6:30 then ang sa punto, alaon na media. Kaysa una, alas 7 man to, alas 4. Handa, gihatad ko ni Mama Julie dito ra sa kuan, dira kong ipasakay o kuan guys, baan. Ako rin ngari dari sa kuan, nanad-anad na ko guys, din ako kananay kung baan. Di pares ka tong dayuna na ang uli nga. Ikulbaan ko. Ako rang isa magbiyahe, di man lagi kumaanad. Ako rang isa naglakaw dari guys to Gamay ra siguro pasahero, kay gamay ra may nagkuha og kanang naay
Tikit. Mingaw. Kaadyo guys. Kita na po ta sunod pohon guys. Nagmakauli na po ko kana na ibalik. Diya, makita-kita na naman ta dito sa kuan guys. Sa Cebu. Tagbuon ra kong Junjun. Si Jare mo tagbo na ho. Kaya sige yan, mapaman na uli. Nagbakasyon na po sige yan o Ija. Tuas ka na na Uslob. Yun ang si Junjun rin mo ka na ho guys. Matagbo. Hi guys, na ako sa barko, nakasakay na ko. Diya, mukuha na ni Ron. Mo larga na. All the cans. Please stand by now to your respective maneuvering station and prepare for undocking maneuver. Man your station forward enough. Man your Hi guys, sapit na mo dunggo ang barko guys. Diya, malantawan na na ho isla sa Argap. Diya arang mingawa. Mingaw ko dito sa bahay ng Aliana. Tatay ni nanay. Wala dito guys. Mingaw ko paadyo nila na may ibalik. Diya guys, daning dunggo na ko guys. Diya, nasjun-jun na naguwat. Siya mo ay nagtagbo na ho. Siya lang isa. Gakuan na siya, gasinggil. Diya nga rabato ganiha nga. Di ko na siya magdag cellphone. Nganong di siya magdaw ka ng cellphone. Saan nina pagkontak karon ugwa pa siya dana. Tanaw na to guys. So, nanaba siya dana ga. What? Kaya na rabato mo reply sa ang message ganiha. Ug asa na siya dapit. Mapajus dun ning abot guys. Isa ka oras nakapin ko ginuwat dari. Hanggang mga kasakay sa barko to ana. Nang lakaw na sila, ako na lamang isa nabilin. Bawga sa to siya, di po ko pwede mo message kay wa man to siya dang cellphone na gaan ako. Asa ra to siya sundo ba ko danig di. Ay, di sa kanigi ka na mga dugay. Para magkang kadugay. Dan ako guys, sabot na ko dari squan guys. Dan sundo orang kadugay kadyo. Wala ra mo 30 minutes may gidagan sa tuwa. Mo ba ni magsundo nga? Arang duga ja. Dili ni guro ko may makasakay ka alas 4 di mo ko. Joy, nasabot pa sa Tagala City. Niya na kasayog ug di kasakay. Di ka mo sundi, di ka mo tunong sa sabot ha. Kanya na. Mo pa jud kung tawat-tawato na para ba ko'y pamahaw. Ang patasa, wa man ko'y pamahaw pag ganiha paglaga kay alas 5 ning. Ngadto naman ko kanang kuan. Kaya nga masatirubi nga mosadyo ko no kay basig mabigaan ko sa barko. Mo to misadyo ko pa ko'y pamahaw pa ko mangati. Mamahaw sa ko dari day ko ano. Mura mag-wega na mo sundo. Magsundo ako pa'y naguwat. Nalit na mong ko pag mata na ko na ko nakamata. Hindi ka mo tunong sa sabot. Sige magsundo ako pa'y nagwat-uwat. Ayun ka alas 7 kang larga. Ako gusto na wala ko alas 7. Isa yung mali ay. Yung nami uli guys, naman ako pamahaw. Pakita na po ta dito sa pan guys, dalagit. Bungat man. Hindi mo naman siguro kong patjun, hindi na ko ni mo paginawaan. Di rabanda ko muli, magwat rabanda ko gimura ko nga pason. Di rabanda ko muli, magwat ra ko gimura nga pason. Wait do, gini tugnaw. Do kami mong koy tagabi. Ugot yapon. Ako na. Guys. Dana dyan ko guys, nakauli na ko sa dalagit guys. Kamusta magimong bakasyon ge? Bakasyon ang pagagi mo. Wala ka nagtama no, ya nagdali na siya ko no. Ang lami alang imong kurtina ma. Grogi. Enja, giaplasan kanila ma. Oh, dodong. Gabi eh. Dana dyan ko dari sihin, unsa na ning hangtang naka asi-asiti nam lagi ni. Uy, kuan abog na sa sada. Dana dyan ko guys dari guys.